Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning bag-o tang sugilanon. Awit sa Lilo. Ay, sige, mag-celebrate ta. Pero hain naman ang akong apo. Panhian na si Marlon. Paapila siya sa celebration. Oh, ah? Rabot na rab ako mamatay. Mayo nang ikauban ako kanunay ang akong apo. Lola, ayaw paghisgot ng kamatayon, uy. Hain man gyud ang akong apo magtrabaho ining barko, ha. Kay ako na lang siyang adtoon. Ah, no. Importante iyang trabaho nga tuwa sa ilawom sa yate. Unsa? Mao ba? Nanala, sige. Mag-celebrate na lang tag-una-una. Tuod, Lola. May lain pa ba kang ninumduman bahin sa Isla Regina? Murag nasulti naman ako nimo ang tanan, sir. Blanko na ang akong utok. Unsaon nga hapit naman gyud ko mamatay. Lola, sab, uy. Mangimbawot man sab akong balhibo nimo. Magsige man kog hisgot og kamatayon, ayaw ana la. Kay mao man gyud ang atong padulngan tanan. Mga matay man gyud ta. Husto na ana la. Ah, sige na, Lola. Imna na ng imong red wine, oh. Ay, ayaw ko ninyo itugpo sa dagat kung mahubog ko, ha. Nga gud intawon nga itugpo man ka namo la. Basta, ayaw lang yung kong itugpo sa dagat. Oy, di na may tabo, Lola. Basta, ha, imo nang saad, sir, ha. Nga kung mahubog ko, dili ko ninyo itugpo sa dagat. Oh, lagi, Lola. Dili may tabong amo kang itugpo sa dagat. Ah, sige na. Inom na. Ala, sige, larga. Ah, hala, bay. Bay, nalayo naman ang yate ni Sir Philip, bay. Di mahimo. Kinahanglan atong madaog balik sa mama si Lula. Dili mahimo nga mukuyog siya sa biyahe nilang Sir Philip. Basin asa madaa si Lula. Unya, oh, mukuyog. Tindig yapon ka. Ah, bahala na. Basta atong mapason si Lula. Aw, niya na ba ito, bay? Nakunsa naman nita. Di ba, mikukod man na ni Lula? Kaya taga naman nung tag problemang Lula, oy. Laliman ka. Kung muuban gid siya. Pero imposible sad nga dad-on siya nilang Sir Philip. Hala, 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 hala. Kung mauban siya, bay, madala siya sa layo, no? Oh, lain sa kayo og di siya madaa. Miuban gud siya. Oh, no! Buko yun mo kaluyoy! Buko ka, buko ka! Hala, bay! Ang yate ni Sir Philip, oh! Nag-anam ka dool! Buti pasabot nga nagpahinay gid sila. Basin gihuwat na nila! Imposible na ay nga huwaton ta nila. Pero, tantanawa, bay! Dool naman sila! O, pangandam di ha. Kay manglukso ta sa yate kung magkadool na. Galvas! Kain ka naman. Si Bjorn, pauliin down mo. Dad, gunitin na si Lola. Galvas! Uy, uy, uy. Unsa ba ni tigwa nga? Lain ba ni batasan kumubog? Jo! Jo! Pagdali, Jo! Gapusan ng tigwang, Jo! Boss! Boss, boss, sino ka mo, ha? Banak ko, ganong gipiyaan man ko nimo. Pauli na si Eh. Bjorn! Si Bjorn, anak! Pauli na! Kung dili mo pauli, muapas ko ninyo diha sa Jo, Jo. dagat! Dad, Dad, guniti ang kamot. Oo. Anak ko. Jo, Jo, Lola, Guriti. ayaw paglangas ha. Magpung ta. Balik na po. Guriti, medyo. Ang panggawas niya mo niya sa dagat. Kay Pas. Kapanuway anang tigwanga. Anak Eh, ko. magmaoy man inig mahubog. Bata ko, kuhaan na lang ko. Simeon, anak, pauli na. Pagpuyo, tigwang. Jo, Jo, sige na. Kapusa na tigwang. Dali! Dali, dali. Ay, lang. Ay, Pas, kuhaan ako. Kung dili ka mo pauli, kuhaan ako. Dali, dali, Lola. Aray, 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 aray. Ato na si Butang si Dam, ha? Jo! Dad, wa ka masayop sa pagdas sa tiguang? Oy, Marlon! Abay! Dili naman na to! Pamaab sa nang yate! Di ta mo og sunod nila. Hangtod nga makuha na to sa lula. Agoy, agoy! Abay, Marlon! Naa naman! Uno sa unahan! Ah, bahala ng unusa na. Ang importante nga masusi na to kung naa ba sa yate ni Sir Philip si Lula. Pero, bay! Lunod yung tayo ni abay! Ay kaudlok bay. Natay Ginoo. Pero! Nakakaimong lula diha, abay! Ang ato na mahibawan kung makasunod na nila. Aray, ay, kay Pas, kuha ako. Ila ko gigapos. Kay Pas, kinaog-naog na ko sa mga buhi. Lola. Kuha anak Lola. ko. Ayaw na pagsaba, Lola. Saan ka? Madukol ka. Oy, aliwas man di ay ning sa ako gatubangan. Aliwas karon. Duklon ka tagal, Lola. Sige, dukla. Kay duklon tasab ka. Yeah. Ah, Suman, ikaw naman pagdukol ako. Nagigapos mo ta ka, ha? Balik ko sa gapos aron madukol ta ka. Kiad lang naong ni mo tiguang nga ka. Lepi, lepi! Ay, bastos. Ikaag akong ngan og di ka tiguang. Jo! Jo! Ay, napaglangas diha. Itawag na ko. Jo! Itawag na ko sa ubos. Dad, dakong unos nilang ikasugat ah. Kinahanglan ato una ka na malikayan. Boss! May kasugat kita unos! Boss, dako nang umusa, boss. Kinahanglan nga magpasalipon muna tag isla. Sige! Magpasalipot ta! Our hero claims a warrior's heart. Uy! Milikay sila sa unos. Unya-unya, bay. Muli kay santa. Milikay man gani ang dako yate. Kita na noon ang dili. Abay, abay, Marlon. Uwan na! Oh, bahala na. Sundan na to sila sa isla nga ilang pasalipdan. Dad, daron sa maning unusa. Mikalit man. Basin ilhanan na ni nga. Dili ta papadayonon sa pagpagita sa Isla Rina. Bisan unsa pagklasiyas katalagman ang masugatan tas dagat. Ato ning sungasungon. O kung nahadlo ka, may tingali nga manaog ka. Manaog ka kuna. Yan ang isla nga atong rumbo. Pato na lang og pambot. Balik sa imong isla, ha? Samtang dulduol pa. Dad, no. Muuban ko nimo. Ganahan sa ko makakita ng Isla Regina. Bay Kaloy! Ihagpong ang pundo! Dali! O, bay! Naa ra sila sa kilid sa isla. Nagpasalipod yun. Utagon lang sa ta dinhi sa layo. Sa layo kanila. Abay! Usuga sa unos! Bay! Ihigot anang paghatpat ang atong pambot. Kay mupaduol ko sa yate nila Sir Philip. Huwat, huwat! Huwat lang ko nimo dinhi, bay! Oh! Paghuwat lang di ah! Oh! Ah! Abay, Marlon! Magbalik kami ako, abay, ha! Oh, bay! Balikod ka! Kakusog na sa unos! Kusuga sa unos, Dad! Dad, kusog kay unos! Unsa man tigwanga eh. Mura man niyabag. Ha, Dad, Dad, mura siya dunay nakita. Nagsige man na siyang handom siyang bana. Daddy, Dad, pahilo pa nagtiguang ha. Lain ka siya pamation. Joe! Joe! Boss! Unsa man, boss? Pailuman na tigwang! Ay! Ay! Dad! Dad! May kusog na ginang maayo ang unos, Daddy! Kusugay ning unos oy. Pero kinahanglan makaduol gyud ko sa yate nila Sir Philip. Kinahanglan masusi ko kung naa ba diha si Lula Ika. Kusog gyud kay unos. Midako ng bawd. Dakong bawd ka na. Mga kaigsuonan, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning bag-otang sugilanon. Awit sa Lilo. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidad sa direksyon ni Alex Repulyo Lara. Music and sound effects, Randy Padayaw Suson. Recording editor, John Lloyd Gabiana. Mga tono ug kasikas, Alduin Nacorda. Laing dalit kanato sa RMN Drama.